guys, magawas ta guys. Moadto ta sa Jiangki sa vending machine sa mga kape or mga juice kay wala lagi nindot palit ron. No, so moadto ta dire mo gud sa Japan walay mga gagmayng tindahan like sari-sari store wala. So ang pinaka palitana ng og kape is Jiangki kanang vending machine sa mga kape. Og pwede po siya mo palit ka sa convenience store, konbini. No, so ang nihunggo sa kape guys is kohi. So depende siya sa pag-pronounce nimo, pwede siya kohi. Basta na siya prolong kohi or kohi. Okay, so mangita ta. So mao ni ang Jiangki guys, Jidohan Baiki ni siya, mao ang vending machine sa mga drinks, no? Pero i-shortcut ni nila Jiangki ang ilang tawag. So kani ang ato ang paliton guys, kani nga coffee. Okay, so naay nakasulat diya guys. Mao na siya. Kohi na siya. Kohi ang pagbasa ana. So kung magtuon mo og mga alphabet sa Japanese, so makuha na ninyo. Makita na ninyo nga kuan. Kohi ang pagbasa. Kohi. Duha ka prolong dai. So mo na natong paliton guys, ang nakasulat diri is chumitai. Cold ang meaning aning chumitai, bugnaw, no? So kana ang atong paliton. So ihulog na tong kwarta na to diri. Tingog ko siya. 120. Okay, 130. Okay, 130, no? So itong kuanon lito na to, bugnaw na siya. Bugnaw na lito. O diba? So hulog na siya dire. Sana hulog siya dire. Vending machine. Salamat ang vending machine. Regato sa masta daw. So mao na guys, man na ta og palit. So tulo na ka words ang atong na share ninyo karong adlaw, no? Kohi, Jidohan Baiki, o kining chumitai. Okay, chumitai is cold, bugnaw. Kape is kohi nya. Ang vending machine kay Jidohan Baiki, pero i-shortcut na nila Jiangki ang ilang tawag. Okay, so tulo na ka words ang atong na kuan karong adlaw. So ugma na sad ta, no? See you.